Good morning! Naghan kayo. Oh, humana ni silag di worm guys. So, tirahan ta ni ron. Saan na ito po tira og kuraisa daghanda ba ni? Isod siguro ni skrit. Sa pamaagi na to ni ron. Kay dako na ra ba ni? First time mo din namo nga kanang daghan kayo 200 kapin. Tanawa na. Sana nakadagko sila. Maldito na kaayo. Oh. Kusukin mo ngutkot. Ato mo ito pangalan busuga oy. Suga ninyo kumusta man wala na may bitok. Mao ni sila mga diwan uto. So far okay ra kay tanan sila. Sa katong nako nanguha mao na ni sila update week 6. Oh, nalatas Pasifika palita og pagkaon sa kuan. Rangga po. Ara. Nay liruan. Bipro. Liruan na. Nara. Terus apa dere? Atas Pasifika barili ron. Asam to inyong amo si. Hey ma'am. Ngaon ta? Kuan lang ko liruan. Liruan usara. Oh, kay wa ka hatod si Berhil. Dara. 1690 tanan no? 1890 sir. 1690. 1690. Mat. Salamat tol. Pasifika barili. Adto na ko. So nakapalit na ta og feeds dito na ta sa backyard na to. Kuhaon na dayon na to ang kuan. Feeds na to dire. Ay. Mo na ato ang feeds na gigamit sa katong nangutana no. Nag-comment clear one sa Binubo no. Bipro. Papalit ra ninyo sa Agribit no. Pasifika na no. Dito na ako gikuha sa Pasifika barili no. Dagom kay diri sa amo sa barili no. So among buhaton karon food trip mi. Saging, epol kayong mga crispy pataga pag Pasko, isda, utan, ginamos no. Mao na diri na daghang kay sili dito sa ante ah. Kita ba ninyo diha sa camera? Na daghang sili diha nakuha na gani ni na. Lami kay nito slob sa atong suka. Suka ginamos. Daghang kay mga tanom si ante diri mga nakalimot ko sa toy panganan kanang pwede na siya lutuon tunuan. Ay comment daw ko no be kung unsay panganan na kalimot lang gid ko. So ato ni arsahon kay wala nakahatod si kuan karon si Boss Berhil, shout out Boss Berhil kay nahilanta no, sobraan siguro og tagay Boss Berhil da. So nagaso-aso na sa ador dito, kita ba niyo sa camera. Og mayroong panahon palupad ay mating panahon palupad ako drone. Kuan man kanang hangin-hangin. So adto tas manokan atong tan-awon didto ang ato ang mga layers no. Kuig nako si ador oh. Hay. Oh, asaw sa namo sako. Naana ta diri sa atong backyard, atong tan-awon atong mga iso diri Tara. Good morning. Naghan kayo. Oh. Humana ni silag di worm guys. So, tirahan ta ni ron saan na to pag tira og kuraisa daghanda ba ni? Isod siguro ni skrit. Sa pamaagi na to ni ron kay dako na ra ba ni? First time mo din namo nga kanang daghan kayo 200 kapin. So far humana sila og vaccine. Healthy kayo. Naka-plain water ni ron sila guys no. Tubig sa baddo. Pero ako ni sila ikuan pod tirahan og koksiban siguro no. Para kuan ba prevention sa kuan ato ang coccidiosis no. Natirahan naman ito sila last month ato siguro na silang tirahan balik no para prevention lang no. Yay pistol sakit kay lang iti guys. Iti lang tuka kuan manggod kanang manuhik kuan magkaayo wa man to gidibik sila god. Wala na taga dibik guys kay para kuan untay dibikir pero gwapo ni madibig sila para walay kanibalism labi nagdinaghan na. So mo na niron sila oh. Awa gwapo kay tag sinina dali no.
sa Bikeport hinatag pinaskuhan. Shout out Gaurandi, no? Bikeport, mga bike accessories na ana sila kung hilig mo pasingot na sila Lapu-Lapu. Napo na sila Facebook page guys kung ganahan mo. Kuan lang ninyo i-follow. Bikeport ra gyapon ang pangahan. No, mo reply ra na sila sa mga bike inquiry. Oh, itong mga manokes. Oh? Dagko na kaya tanawa. Tanawa na. Unsa na nakadagko sila. Maldito na kaayo. Oh. Kusog mo ngutkot. Ato man pangalan busuga oy. Suga ninyo kumusta man wala na may bitok. Mao ni sila mga D102. So far okay ra kay tanan sila. Sa katong nako nanguha mao na ni sila update week 6. No? Uban diri na ngaon. Nahurot na ilang feeds diri oh. Magbutang ra mig feeds diri guys kanang mahurot nila within maximum 30 minutes. Dapat mahurot nila, no? Unlimited sila pero kadaghan may gives. Kadaghan may mohatag, katulo ka upat ana. Basta mahurot nila ang feeds 30 minutes. Pero kare bago-bago pa man namo ang diare hurot ang uban, no? Tips lang namo ninyo. Mo na unlimited namo dire. Unlimited gihapon sila. Per grams man gihapon nilang gihatag pero guwapo kaayo oh. Awa lang na ninyo. Marag ako ba guwapo. No, happy farming tanan mo. Ano update sa atong week 6 dire. Dire sa atong backyard. Nga, tanawa ninyo. Karong hapon, ako na silang tirahan og kanang Coraisa. Ang Coraisa is first dose pa ni nila, no? First dose Coraisa, baby. Pero marag kausara akong practice rin kausara nga Coraisa kung ihatag din ako mag-booster para less stress ang ato ang mga kuan. Importante healthy gud ni atong mga piso, no? Importante gud sa pagkuan, importante gud nila is healthy sila, no? Healthy kaayo tanan, no? Gamit mo og mga Multilite Premium, ngani no? Mo ni atong gigamit dire since D1 sila abot sa ato ang yard. Probe no, manindot kayo. Og ang akong feeds dire nga gigamit very healthy, kompleto na kani siya sa Proboost nga series sa kuan sa B Pro atong gigamit. Shout out Boss Berhel og Doc Jason, no? Awa oh. Kuan alagang B Pro ug alagang LDI ni siya, no? Ato ang mga gigro. Oh. Buyag kaayo. Saktong timbang. Yay! Sige lang pud sila pamaa ko oh. So ana lang mo diha. Kondisyonon tanan sila pag-ayo, no? Happy farming tanan. Break sa ta guys na ata dire saging, no? Ano kanindot dire sa bukid oh. Saging, lami kay ni tanan atong snack. Nya naatay power ginamos. No? Power ginamos dire. Ngaon tanin niyo, no? Lami kay ni tuslob. Slob na to. Kaunta ninyo guys. So, happy farming ninyo. Nagunsa ka? Abawa ah. Hindi, nangawat ang kuon. Sogi. Lamig kayong kananti kay Nga? guwang. Buwang.